nami gamayng umahan. Nagimaniobra sa kong inahan o gamahan. A little farm bill. And my mother and father is maintenance of our farm versus zombie. Gibawalan ko nilang mag-uyab-uyab dulanday. Ay paundangon ko nuko kung masakpan ko nila. My mother and my father against of my life. Yes. Apan, sagi kaingon pa, puglan pa'y baha. Nungkan. Vega. And there's many people say, a river running by. Pungkan mo, ano mo juga? Pungkan mo, ano mo juga? Mangusog mo juga na. Okay, nila nagsugan ng gap. And this is the story of the Stockdale of my life. And this is Tabo! what happened. Dik. Ang kaon na dik, nakainat adre nga tangko o bani dik o saging dik. Pili lang dik o, natin sa tangko ngayon na bani, pili lang. Berse, mo na ba ito gilaw ka? Di ba ka? Di ba ito masukan din? Mana. Pero problema lagi ko, nagproblema lagi ko, Panchito, kay, laya na magul kay mga dahon dito sa kuan, ang mga dahon di kanang gani sa kuan. Kanang ako na lang itong gete para green. Ay para kuan, para mukaon na lang siya sa laya nga kuan, kumpay. Gano'ng kumpay man di mo ipakaon na sa akin, di man narami. Adamay ka ka. Mora magyapon na sila. Mora mo nang ipon, nagyapon na sa dayka. Sa bagay, mas baino na kusog kayo mo sakyan ng kandingan na permitan tanay. May magagagmay kandil. Mga gagmay. Sini kung mano. Ay, mura ba di ganun na. Alam kasi ikaw, humba lagi kayo na ng hiwil. Naigot. Milestone na po ka nagsaba-saba. Mang. Muli na po tagom. Dabaw mo. Dabaw. Mahal, pag-amping biyak mo diri Ikaw may mag-amping, kay ikaw, paano ba kay ka lang, alingang nga ba kay ka lang bataa ka, pag ikaw lang kay kag naisayawan mo, adto na ba dayon ka, bisag ka-testing pagani, ga-sound check pagani, kay musayaw na dayon. Sige nun. Kasi lagi nga kabalo ko ni mo, anak ba ka na ako. Ay, Jackie pabila. Oo, saman pa. Si Madigid niya mo gigusin mo ginahan. Pag mag-ujab-ujab gani ka, sigurado undang diretso. Kaya kabalo ba ang mga lalaki nas dapaw, sos, mayo kayo ng mga antik. Mayo ba niya, ang style ng kabalo, kaya magpabayot-bayot na lang, kaya para makakuan, makaharba itong babae. Ano? Lagi ba? Magsaya Ko na. Uban, magsisaya. Pinabilog sa dancer, para ang mga babae, bisag di kay gwapo. Ang mga babae, buduol na yun. Alag tambling-tambling, ng inana. Ikaw na ganin na merse. Sige ko, Kaya ikaw, utro ba sa kasauna? Magpabilit, mabuga ka ng, katka ka ng palosibo. Tanawan, kabakal-bakal na ka. Kabalo ka, gano'n na idlabi mo ginahan sa kuha. Anak, Oh, nga naman. kuya, okay, kumusayaw sa una, pinailbes.
Be, sige na ko na, be. Sayamin ko na ko, be. Be, kaya kung nakaingon ka na nga, di ako nakagusto na, be. Be. Kaya tanawa ko mo sa'yo, lamig kayo mo kang hotdog. Hotdog all the time. Kasi siya na, dagit-dagit na lang. Wala lang, tanawa. Kasi kinabibina. Fish and shout. Katong kuhan, be, katong. Kumong, karami ni. Kata isa, katong deliver. Hindi ko kumaon. Di ka kabaya, sige na. Ikaw kanta ko sa'yo. Say, kining imong hitsura, bisag walay kwarta, apan ako, di ay kang deliver. Ang deliver mo, baby, Sabi nung sana. ikapon ko. Tama na. Kasi, Magmaguyab-uyab ka, undang ritsa. Lagi pa. Gusto mong pag-eskwela. Oh, okay kayo pa, uy. Top 8 ko. top 8. Top 8. Buguan ka rin ba yan? Top 8. Top ba, top? Top 8. Top 8. Sige. Top 8 na rin. Ay, ginamot ko yung mataan eh. Sige na kayo. Alam mo, Nisiga lang stoplight. Sige. ay pagsama ka ni mo diya. Mangutana ko na nag-search man to gabi. Pangutana kay sinasort sa top. Ayan, Papi mo na ka na ko pa kung Aday alawan. lang. Ikaw magtaro ka eskwela dyan sa Tikalon Nursing School. Mabitaw dyan ka sa sayar gibutaw para doon rin baktas-baktas ka ka. Tikalon, no? Tikalon may pangalan na niya. Pachika. Tikalon Nursing School na. Kinarla na nagdili na mo, kinarla masulod pa ka sa tough Ubo day. ko siguro ni mo, Papa. Ay, pansitay ko nag-inom na sa kagwa niya ba? Nakainom ka itong fighting fish wine. Sabi isog na kayo to. Fighting fish wine. Sabi tayo. Katulad kay Juan. Red Lion and Tiger. Ito may im na. Hindi, alam na di ba isa nga, Red Lion, Tiger, katol, mga doon. Kasi isog ka yun. Ikaw, has ko nagtaro. O, lagi. Mas nindutan na kumasod ka sa taftin. Sige na, kapag dito ba? Sige na, pag-amping ha. Bantay ka lang yun. Allowance na ako. Sa Ito sumumama. pangayo ko alawas. Di tagana ka lang kong alawas kanina. Ipatipaton kita administran sa mga bata. Ipatipaton ka. Babes, gimingaw na kay ko si mo ba? Oh, pareha man tagibati. Oo. Karong babes, alam sa dali babes, babe. Lakay klase ka ron? Oh, naa. Ay, sus babes. Ayaw nagsulod babes. Wala. Exam na nimo dili. Dili man pod. Sus babe, wala. Sus, okay lang na kayo na. Ayaw, absent na lang. Kasi mabagsak ko ba? Sus babes, absent na lang. Okay ra kayo na. Sudli lang na. Dali ra kayo na. Magkuha lang huwag ka na. Magpasa lang huwag ka ng kanang si tawag ka na babes. Di naman na uso ron. Ay, sus, okay ra lagi na. Pag promissory lang, promissory. Oh, promissory ba? Oh, nauman ka. Oh, yeah, mag-usa man ta. Hindi, nagtrabi. Gimingaw. Biyo si magkrabi pag kayo kayo. Ayaw diri sa sala, nagtutos kwarto. Hindi ba dito sa kwarto ka? Hoy, hoy! Nasi, landlady oh. Kanabot ka ha, bawal na rin bisita sa kwarto ha. Sige madam. Ha? Madam, magkuha lang maghimo daw may thesis niya. Okay ra tayo daw, gugunahon ko nimo. Eh, nagpatabang naman ko niya, te. Bawal na dire.
Sige, Kung pero gusto mo, dito mo sa kuan na. Dito sa kulungan. Ay mo dali ha, bawal na. Dito sa sala. sige, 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 te. Babes. Alisa ba? Ulay. Aprian, dali din to. Abri itong kwarto ko, okay? Ayun, ay saba, mauna ko dito niya. Sunod dahil ha, dagan ha. Sige. Sunod. Babes, dali na. Babes. Oh, sunod dahil baka makita ko na. Anong isarap na mapaguli mo? Uy, abris ako. Babes, kasi kakus, babe. Pagkaksa po kami. Huwag sarap na akong t-shirt, babes. Kaya kung Humuta ni mo, babes. Ay, ano ka, babes? Kabalon ko. Diandaman yun, di ka, babes. I miss you, dali nga, babes. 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 I miss you too, babes. Yes, babes. Babes, basta sa'yo. Pasik, babes. Babes, kaya sa tungkol, babes. Ay, nakiusap Mas mo pasik ba? Sabay pa niya. Eh? Oh, iring mandain na. May iring din sa boarding house. Te, nairing te. Sure ka nga iring to? Oh, te, ay. Sabi, isa diri ah. Ay, ikaw na daw isa dari ah. Matos ako dito ah. Sige, sige, te. Araw niya ha. Ilaka ko na, babes. Alis sa babes. Ali, diri ba? Mas pasik. Kumuto na ko ni mo, babes. Agay, naya, babes. Uy, nung sa manay, nasamad mo ni mo ingron. Agay, sakit gani kayo. Ang paubos ko. Uy! Pa, ma, ali diri dayon mo. Mao din ni mo kunting house, mao ang magbatong ni. Mane. Ano ka? Oh, mao ni ma. Grabe sa namin yung risko ka dito sila. Alam niyo, masunog mo dire. Anak, pinalhan ka na mo ka ng mga gulay. Kaya kamaw ko ni mo bata ka pag nakadisdabaw, di ka mukha gulay, di ba, mang? Mao dyan, kay sa kalos pa ng agyan eh. Kung sa lalaki pa ni mo, pa ni natuli. Abi na tiga ko lutot sa kusina. Anak, may mga prutas, mga pinupo na mo, mga rambutan, lasunis, na pa'y makupa. Asa man ako paboritong mangga? Dara, kanin ko ano, mangga karabaw, ay padolar kayo, masungayan ka ni. Sabi, ganyan. Yung ano eh, mangga karabaw, mangga kabayo. Masipaan ko na isa pa ba? Saan ba din? Ano sa baka diha? Ako ang expectation ni boarding house sa daghang buslot. Tapos sa boarding house, force baka doon. Kay mama na yung trabaho sa una. Mama ng trabaho ni mo sa una, walang napaksi ng kilay ni mo. Parang studio 1970s pa to, grabe sa to. Oy, nahanap yung sa una na, pero wapay pangalan. Nauso na ng baklan sa una. Ikaw na gani. Anak, pabilaw. Oh, unsa man? O sa mata mo na balitaan, hindi ka na ito laki na kari-hari din. Ha? Classmate naman ako to pa. Pagtarong diya, ay nagsulti sa mga anak. Lagi na ako to. Sus, Nagda- isa lang kong chismosang nagsulti Na nagsulti sa mga anak. Nagdala ko manok Bisaya din para sa buwan ni mo. Oh, Salamat pa. sakto yun kayo. Ang laki din wala. Naalagi, pero classmate man ako to. Classmate ka ni mo. Oh, gahin mo may assignment. Assignment? Kanawa ni mo to nga to manok. Sige na, di ba ka ma... Awa, ako. Oh, imong ilong, ni pulay imong ilong ni mo. Ay, Ha? bugas na pa. O sa ba na, di pula ba ni mong ilaw? Bugas na. Ay, yun na pa, ikaw matulan ni rin ah. Ah,
nakabisita man mo sa inyong anak. Nagbayad man, may. Nagbayad man, may. Di pwede bisita, nagbayad, may. Oo, pwede man, pwede man. Kusog na bakit ka maningil, ha? Mapay Judith, maningil na ka. May pay atong mo bayad mo ron og advance? Tanawa ra may Di pay. amangod mo. Ganun pa advance man bini mo, dito ka kahawat. Ay. Paminaw ra mo. Kani inyong anak ba? Bakit mo masayod aning binuhatan ani no? Ni ba mo nga nagdadanig laki diri? Di ba nga ang istorya dira, te? Ay kung inagpataka diha. Sinabi din siya ni mo, be. Usa may ta kung nakita day diri. Isa man itong lakihan. Usa man ditong niut nga ka diri. Ay. Wala, oy. Tinoon na, ha? Ma, wala, ma, oy. Ayan pang inaana istorya na, ha? Inuwan na ay. Nagutong-utong man daw ka. Wala lagi pa. Classmate lagi na ko to. Naghimo rami diri mga ko. Balion tani doon sa tuwa, balion tani. Ayaw sa. Sa balion eh. Ayaw sa. Basta harsh na tayo. Dili kay balion ko ne. Pagbasak pa na to ni. Sige. Bantay ka lang yan. Lagi, sumuko ninyo. Eh, wala lagi. Atong bantayan ni gini, pansito. Atong gini bantayan ni bataan eh. Sigurado na to. Kaya bantay ka lang yan. Tara, mangulis ato sa balay niya, pag mamalik na ta. Mudaan? Para sa Abril? Ako rami nagbayad, kato naging adlaw ba daw na. Kating lagligid na naman tanawa. Baka maglagot din. Basuhan ko ni plaka ba, tarawa ra. Ba't sabay taon niya ba? Di ba? X. Sabay taon. Ina na po ko rin yung kanto. That's my tomboy. Nila niyo kamali pagkatitoy. Asa may unya? Ba, masuk ko. Naulo niyo ko ka na sa mga silingan. Ikaw, X. Mga naman sa ko mga inog that's my tumboy. Nga di man po tinuod. Kay Bita, okay na katong inana niya. Sige mo mag-inom. That's my tomboy. Tawag mo itong silingan na mga nag-inom. Kuya na kahit ko. Tanawar ko ng lawa. Kaya lang mga pulis ay. X. Tanawar ko ng lawas. Mo po tinanda ko, ha? Eh, sulong-sulong pa yung kanina mga burluloy ng mga silver. Mura na yung nagtumboy bitaw. Ngayon na po mabait nga ako, mura ko pareha ng tikok at kabala diya sa pagkiruan. Na, mura yung tikulik tagar kabala. Yes. Alam mo, di ko, kamulay upakuban ay. Sang suko. Kuya kaya mo matawanan mo. So, sabay ka din eh. Asam din mo niya de. Sa ating taon niya, natay mga bagong chika bibi niya. Part isa ko mo sabay part kay sabay sa ako kung uyab si Jackie. Astila! I love you naman yung bataan eh. Talag sarap itaw nito. Talag sarap. Abi man ako mubalos ka, humana itong gibuhat sa mo dito sa bitaw-taw. Ayaw po. Tinutog mo po. Mao di ay perminti ka kisaya. Part, basta part kay ako sa tuwa. Sabay sagot-sagot, dali ako kayo, kinain mga chiki bibs niya dito. Part, kabalo ka, wala mo ko ilang landlady unya. Kaya ano sa nagkon sa kuha, wala daw. Munong dito na ko dito unya. Mao lagi na mo Kaya isa makapag... po, talag sarap po kay kabalo na biya ka nga. Uhaw pa kay kuskamin. Mao lagi na ikaw ba, estudyante ra ba na, kuan ba? Yex, dala ka to imong ko. Kami pag-istorya. Ino ka niyo na boy. Tapoy na mo Gusto yan. ni mo, that's my pogi? Ha? Pogi, that's my pogi. Pogi, pero yung pogi, di ko na... Bayad. Ang namin yung tanayos ko, ha? Ang gusto mo, may capability. Robert, pwede mo sa kukuan rabi. Medyo na to, siguro magkakailan ng mga polis. Takot, tinawan mo. Sobra na ka na ba? Buli na kayo mo ba? Ay, Yex, Sige na, hindi ka masabay niya. dili akong sabay kay para patulog Ay, na akong tukon. lagi labinlab lagi sa mukha gini mo eh. Part, pwede mo sa kwarta dala, Part. Ay, kanawa mo, lagi na, sabay ito, pera mo na ka. Sige na lang. Good. Ganun ba? Gamay lang, good. Sukwinta raw, ano nilain. Magmotor pa ko, sakay pa ba ubang ka? Bahala ka na, problema na yun. Pila may plate ng bangka, iko. Part, text lang ko niya, Part, ah. Sige.
diri ako mga borders, ha? Pag-behave mo diri, ha? Abutan man mi. Ina lang bitaw nga no, ana, ha? Ina lang, Jod. Kikay ba ora medyo kasi yung mga binuhatan mga babayhana mo. Suste. Katol pa mo sa tilas. Pamati ra na ni mo te. Pamati bitaw. Bubakasyon ko kadali. Ay, mayo. Kasi maayo. Ah, wala oy, ingko. Mura ka manggog na ripay diha. Amping ba? Akong ibilin ang akong higala diri, ha? Ako ibilin. Ayaw na, oy. Okay naman mi diri. Ganit te. Sure mo nga okay ra mo diri? Ikaw na. Okay ra Oh. kay te. Ikaw ka bungkol ka. Bawal, ha? Bawal madaglaki diri. Okay. Babes, alin na dali, babes. Dali. Oh, sige, sige. Wala na si madam. Ay, asa man siya rin? Aw, ambot, asa to siya. Asa to siya. Sa kwarto, babes. Ali, babes, dagan, babes. Babes, kimingaw dyan kay kunimo. Ayaw ko itulog, babes. Babes, kaligo sa dito, babe. Ha? Grabe, ayaw ko paligo. Ah, sige, tara. Bago ako naligo. Ikaw, naligo na ka? Aw, sobra pa. Nag-andam na rito. Bis, sinuto na ko. Unya. Babes, dili ka tulog unya, ha? Oh, sure. Sus, babes, ako pa. Babes. Ano ka, babes? Nagtalan, hindi ko gamit daan. Ah, grabe, automatic man. Wala man, babes. Ano ka, dito na ko niyo. Nanay mga toothbrush, toothpaste, sabon. Wala lagi tao. Kasi lagi ito roon nga naman ni Manggita ni text di ba? Wala lagi. Ato na to kay wait tao. Wait, wala may klase. I-text lagi. Wako'y load. Surprise na to mo. Surprise na to na imo. Nag-text. Imong anak. Ha? Surprise. Surprise ako na. Ay top 8 na magiging na siya daw. Kaya ikan ba ko nag-text sa magod si Rodel. Nagkasilpo na di ay. Bakit sa liga na. Mayo. Kaya wala na siya. Tagtaro na po na. Yes! Ay, dahil. Ikaw ko katapis yung batay. Mapiyok ko. Batabo ko batay. Nakitapon nga mata mo niya. Imong gibukan ng isa sa... Ato! Kasamang ka. Dahil na akong anak din eh. Ay, dahil na mo din. Mag-ilis ako Bataan yun. Ano yung estudyante din? Imong mata ni mo. Pansito! Asa man na magpiyong ko. Di mamog-mog ko. Asa man Sige, mutanaw di ka sang danan dito. Mutanaw dito sa yang kuan di ay. Kita na kigol-kigol niya. Oo ka rin. Anak. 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 Man, ano ni mo, ma? Nakita kag ungo. Nagi-surpresa ka lang mo. Abi na kong klase. Wam lagay klase lagi. Naku, klase mo. Ha? Nakuman na. Tama na? Ay, ka. Musod ka sa mong kwarto. Dito lang sa sala pa. Manglipir ako, huwag Dili. Masulad. Anak, tanaw naman ni mo Ano ba? Huwag pa kayo. Sunod sa... ikaw nang madayo sa dili. Wapo kami awa dere. Asa naman. Ikaw rin sa diwa kay Kauban. Ako ra isa pa. Sigurado ka mga may kaupan. Wala ka dito ka sa sala, ma. Pa. Sabi na rin mo rin na may tao din sila. Sabi ni siya dere. Ako. Ay, Iring dia. ako hindi o di kilang katri ha. Ayaw ka. Lilia, Pansito. Bulit ko ha diya. Pa. Wabad ka. May tao di ay. Sabi ni tao dyan wala. Wala lagi. Wag gini. Yun ang panitil. Natil. Pagkada ko sa ilin. Nakuha ni Eri ay. Nagiri. Pansito ni Uko ni Balaya ni Pansito. Amig Pa, silin. wala na pa.
Sige na. Abesil he. Ayan sila, may karit rin, may karit. May karit rin, Putol karit. mo sa dinati. Karit tali. Ani, karit. Sa di ka mo ayaw niya? Yun na ba? Tao! May tao din. Dali kay kaopan si Matata. Yes! Pasal ko sa akong exam! Yes, boss! Yes! Isa mo na siya. Yes! Ipasal ko sa exam! Sama na yung balik. Kaya na baka na siya kwarta. Yes! Napasal ko sa exam kabalo ka na. Nag-shortcut ko dali sa... Lain po nila. Pansito, lain po nila yung style nila. Dili po din magbubuang-buang. Mabila kong magbubuang-buang ni sila. Yes! Ay, putirada. Ma, kawatan ma. Gabriel, pinagkamatas. Ha? Ay, dali. Ha? Kawatan ka. Kawatan ka. Di ka sa exam, sir! Isa ba ni? Di ka Sa pangalan mo? Wala ko kailangan. Huwag ka kailangan. Nag-brief na mga ganin eh. Huwag ka kailangan ako lang ito ng tabadidin. Huwag ka kailangan. Dali. Huwag ka kailangan. Huwag ka Kailangan kayo wala. Bagon pa na ako ni Makupanin mo. Mahimo. Buta na ako. Taklaan ako, taklaan. Ayaw na taklan niya. Kung sinos mo sa tayo. Buta ka na akong gumba. Kailangan. Para mo lang ilog ng kapon. Sunod. Kaya ka wala. Ayaw, eh! Ayaw, sakit ka! Ayaw! Inaagay dili. Ilagay. Katumblid. Pagkuha ka po dito sa kusina. Pagkuha ka po. Kailan ka wala. Abo. Wala lagi. Mawa yung galas-lasan na. Pwede ka, sir! Ayaw pa. Uyak na ko na pa. Unsa. Daan palagi dyan, Biging. Dada mo ko dili ka ba? Ginoo ko. Ano na pungsit na niya kong anak. Pinag-brief naman nila. Undang kasi magpang-eskwela. Dili ko. Undang ka. Undang! Undang ka. Kalas-kalas lata. Hilaw ka naman ni mo itong baktin dito. Anak, mo na mag-ilaw ka tong baktin dito. Mana ma. Kumana daw. Mana po kong limpyo. Kumana po daw siyang limpyo. Mana po kong luto. Kumana po daw siyang luto. Ma, pa. Kanang, Ansa man? may eskwela ko sunod na, Bing. Miskila ko na siya pansito. Wakoy madugo. Wakoy rin mo. Pa, may eskwela ko sunod pa ba? Maluhoy ka pa, please. Wala daw siya madogo. Ako istorya, be. Idool ko ni kung bakba sa iyang dalonggan mo. Ay, kasawis ko na yung anak ko na pansito! Muli ko bogo layo kong sagite. Ikaw magkawala ka na ako. Anak, pa-eskwelahon ka lang na mo kung magtinarong ka. Sakit kayo magbuhon. Naparing-iring batay mong kuwan. Ipaguyap. Batay ko ikaw bata ka wakitis. Maul kay kaguyap. Pa, Pero promise. nagarita ito, pang ping-ping pang buhok. Magtinarong na lagi ko pa. Anak, ipakita sa mga katinarong ka kasi tanaw mo rin kagatarong. Eskwela ko kami ko para makita din Eskwela niya, mag-eskwela ka dito, gara-gara na pugka niya. Dili na lagi, dili na. Siguraduhan lang yun, anak. Oh, lagi. Kumuskwela kang tarong, ha? Okay, kumana na din yung dyan Nabataw na lang imong amahan. Sabot ka. Oh, lagi pa. Hala, sige. Ma, ha? O di lakas Project Hope kay Barato. Eskwela magaka, Project Hope lang usa. Basta Eskwelahan magyapo na. Kaya kung magbinuang ka, di na yun ka pa eskwelahan. Sabot. Lagi pa, kasabot kayo pa, uy.
akong mag-eskwela, o nakahuman rin ko Dolanday, nahimo dyan kong RN, registered nurse. Bisan tulog wala ko nasulod sa top 10, malipayang gihapon ko nga nakagraduate ko. O nagtrabaho na ko karon sa ka-hospital. Dini sa Davao. Samtang ginigaluhan akong bakasyon sa Bohol ang akong ginikanan. Taod-taod na po nila wa nakita ilang mga kaparintihan dito. Munang tulumi na makasyon. Nagsuroy-suroy mi. Sa pagkakaroon, yan ako'y bagong karelasyon. O ganahan ko niya kay buutan kayo siya. Upalangga po ko niya. Dolanday, salamat kay si Gayon. And more power. Hangtod sa sunod. Kini niyo suhat magtatampo. Jackie.